Nakasulay na mag-anhi dire kaning murag night market sa Kauswagan. Try gali, nice kayo. What up mga kabarangay, it's your boy Pakapabami, the place to be, and naanapon may nahapitan karon diri sa Kauswagan nga night market ba nila tawag diri. Masa kay kananan siya. Diri na makita at bang sa merkado sa Kauswagan, tapad sa kaning Dante's Barbershop. So naisudlunon diha gamay lang. So makita ninyo nagtapok nga mga stall nga mga kananan, klase-klase kayo diri. So daghan kag mapilian diri, sulit kayo labi na kaning ilang mga alakartan diri pagkalami kayo. Actually sige na may kaon diri sa May Marsha. Diri gyud akong ginahapitan kaya na sila libre nga kanibitang palapa, kaning ginamos ug sabaw. Lami kayo pagkatimpla. Mo nang permi gyud ko magbalik-balik diring dapita sa ilaha. Ang usab ito sa pinakaganahan ako diri kay ang ilang ambience. Lami kay sa mata. And dili pod siya tantong igang bitaw. Di bitaw para sa uban bitaw nga mga night market bitaw nga medyo igang tapos medyo hugaw. Diri hinlo kaayo tapos daghan kay ka mapilian. Murag usa sa nakapanindot magudani kanang ganado ka mukaon kay tungod sa iyang palibot ba tungod sa ambience nga hinlo o sana kaayo maka ang suga. I-try na ninyo diri sa Kauswagan na himutang kini.